Malampusong natapos ang tulo ka adlaw nga 2025 bar examinations sa Davao City. Sadya nga gisugat sa mga kabanay ug higala ang bar examinees. Ano yung report ni Argil Relator? Buntag pa lang, ubay-ubay na ka mga kaubanan sa law school ang nagpakita og suporta sa bar examinees sa ulahing adlaw sa 2025 bar examinations sa Ateneo de Davao Senior High School sa Davao City nga usa sa testing centers sa nasud adlong Domingo. Actually, ang advice talaga namin sa kanila, just focus on their goal. If they need everything aside from studying for the bar, ibigay nila sa amin sa BOC because BOC is purely volunteerism. So anything else, ibigay nila sa amin, just them focus on the bar exam since that's their goal, diba? Pagkahapon, dihang nahuman ang bar exams o hinay-hinay nang nanggawas ang mga examinee. Ing-ani na kabibo ang kilid sa highway sa gawas sa tulunghaan. Mga dagkong tarpaulin, balloons, bouquet, ug makabungog nga cheer. Kini ang mga paandar sa mga excited nga kabanay ug higala nga misugat sa bar examinees. Ang inaabangan namin, one is my best friend, si Sally, and the second is yung kaklase namin, si Sayla. I'm with my friends and classmates. Tataw ang kalipay sa bar examinees ug ilang mga kabanay nga malampusong natapos ang bar exams. Sama na lang sa pamilya Pakeyo nga full force gayod aron ipaabot kung unsa sila ka proud sa ilang kabanay nga examinee. Nang hinaot ang examinee nga si Cedric nga kinina ang higayon nga mapasana niya ang bar exams sa iyang ikatulong nga take. Yes, at least nakasurvive in 3 days. Ang isang idaran na pero nakasurvive. Nakatubag hapon. 1 year preparation. Actually, the preparation of taking the bar is not just 1 year. Dapat gikan sa first year pa nimo until pag-take. Grabe ka, inspiring kay naa sila sa akong liyo. Nagsugod ang tulo ka adlaw nga 2025 bar exams ni atong September 7 o gisundan ni atong September 10. Sa ulahing dato sa Supreme Court ni atong unang adlaw, ana sa sobra libo ang nagtake og bar exams sa testing center sa Davao City. Kauban si Mature Awing sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.